Ang mga panultihon ni Solomon. Mas maayo pa nga gamay ra ang pagkaon nga malinawon ng panimalay, kaysa magkumbira nga may panag-away. Ang maalamon nga sulugoon magagahom sa makauulaw nga anak sa iyang agalon, ug bahinan siya sa panulundon sa mga anak sa iyang agalon. Sama sa bulawan ug plata nga sulayan pinaagi sa kalayo. Ang atong kasing-kasing ginasulayan usab sa Ginoo. Ang tawong daotan ganahang mamati sa sama niyang daotan, ug ang bakakon gustong mamati sa sama niyang bakakon. Ang nagatamay sa mga kabos nagainsulto sa iyang magbubuhat. Silutan ang tawo nga malipay kon may daotang mahitabo sa uban. Garbo sa mga tigulang ang ilang mga apo. Maingon nga garbo usab sa mga anak ang ilang mga ginikanan. Dili angayan nga mosultig maayo ang buang-buang. Ug labi ng dili angay nga mamakak ang usa ka panggulo. Nagato ang uban nga ang suborno sama sa madiyik, nga magpasayon sa tanan. Kon pasayloon mo ang imong higala nga nakasala kanimo, magpabilin ang inyong panaghigalaay. Apan kung balik-balikon mo paghisgot ang iyang sala, maguba ang inyong panaghigalaay. Ang maalamon nga tao makakaton na sa usalang kapag badlong. Apan ang buang-buang dili gayud makakaton bisan sigehan paglatos. Ang tawong daotan kanunay mangitag samok. Busa padadan siyag bangis nga tawo nga mosilot kaniya. Mas makuyaw pa nga ikatagbo ang tawong buang-buang nga nagahimog binuwang, kaysa mananap nga oso nga nawadag mga anak. Kon daotan ka ngadto sa mga tawo nga maayo kanimo, kanunay lang may daotang mahitabo sa imong panimalay. Ang nagsugod pa lang nga away na hisama sa buslot sa tangke sa tubig. Santa kini sa dili pamodako. Ngilaran ang Ginoo sa tawong mohukom nga silotan ang dili sadan, o mohukom nga hatagag kagawasan ang sadaan. Walay kapuslanan ang paggasto sa pagpaeskwela sa usa ka tawong buang-buang, kay wala siya'y gana nga magtuon. Ang higala nagahigugma kanimo sa tanang panahon, ug ang kadugo mutabang kanimo sa panahon sa kalisdanan. Walay panabot ang tawo nga mosaad nga mobayad sa utang sa uban. Ang tawong ganahan magpakasala ganahag gubot, ug ang tawong hambog nangitag kalaglagan. Dili gayud mauswag ang tawong baliko og utok, ug ang tawong bakakon kalaglagan ray maangkon. Kasubo og kasakit ang bation sa ginikanan sa buang-buang nga anak. Kung malipayon ka, makahatag kini kaayuhan sa imong panglawas. Apan kon masulob-on ka maglain imong pamati. Ang tawong daotan mo dawat og suborno aron tuison ang hustisya. Ang tawo nga may panabot, nagapaningkamot kanunay nga madugangan ang kaalam. Apan ang tawong buang-buang wala kahibalo kon unsay iyang buhaton. Kasubo og kasakit ang ihatag sa buang-buang nga anak ngadto sa iyang mga ginikanan. Dili maayo nga pakasad-on ang tawong walay sala, o ang tawong dungganon nga insakto og binuhatan. Ang tawong maalamon og may panabot magbantay sa iyang isulti, og kalmado. Bisan ang buang-buang maalaan nga maalamon og may panabot kun maghilom-hilom lang.